ay. Guys, ako naunaan. Guys, kuan ba? Kanang medyo buat man tayo sudanon. Kay tingabagat karon ba? Oh my God! Abagat, uy. Buat yun tayo sudan, guys. Pati mga isda na nago na kay tungod sa habagat ba? Hangin. Hangin, uy. Nago na unaan, guys. Iyawo na to ni guys. Murag gusto na ko makaihaw ko isa lang ka buok manok ba. Ewan Unsa? tayo sudan. Akala imong sudanon. Ang maayo kay na kay manok. Ako aman yung manok. Medyo kuan ba kanang yun tayo sudan. Managat si Papa, wa man yapon tayo magkakaon. Man yapon tayo magkakaon. Hindi ba makakaon managat? Kay, imbis naana siya dito sa loud. Kuan siya, wala yapon siya ikuha. Nang habagat mo. Medyo nani utok ang kuan ba isda. Anong na may utok? Manago naman sila. Huh? Oh, kana na lang imong ihawon. Kuan ni, uy. Luoy kay na kay ihawon man. O di lang na to ihawon kay maluoy man sada. Awak kay sudan. Balik ba sudan, uy? Unsa na lang isudan? Palangga mangguna ko ni akong manok. Balag asin na nga itong sudan. Ay, basta lang magkakaunta. Medyo malas ka ron ba? Anong malas man? Wala may isda, pati ang suba. Nakay bagyo? Kabagat? Yan sa may imong mga pamaagi para makasudan ta. Buhi na lang ng manok. Iyon na ako, bisig na ay asin din na ba? Asin-asin na lang ka. Masin-asin na lang ko. Basta di lang na maihaw na yung manok. Malangga mangguna ko ni akong manok. Ando? Na ijuraan rarabay, ya? Hitsuraan yun. Mo nagtao kay hitsuraan. Medyo, dili niya gusto magpagkugos ba? Naluoy po ang manok. Imo lang nang paangkon para managhan. Paitlugon. Imo lang paitlugon. Paitlugon na lang na ako ni para madaghan. Medyo, malas yung karon ba? Watay kwarta. Wala pa yung isda. Usay na yung isda. Pero gusto ka ba? Pirmi makakuha si Papag isda. Yun Pero sa, dili manggutanan panahon na makakuha. Kay, dili manggutanan panahon na dagay isda ba? yun anak ng ng panagat. Kung ang mga isda mag-uod, mamatay na sila. Oh. Na managhan na yung mga manok kay oh, naapa man to oh. Oh, na yung mga piso. Managhan na siya. Magkaon sa da. Lagi sudan. Pati walay asin. Asin. Gidimalas na yun ba? Pati asin. Eh, balik kasi lang atong sudan basta makakaon lang ta. Oh, ihaw na lang ng manok. Ayaw po, uy. Medyo naluoy ko na ni ba? Naluoy, uy.
Yung tanaw, nagpasabak ba yun? Maulang na. Maulang niya mong guan. Oh? Gusto ko, guan ba ka ng... Naging sila siya naging siya anak. May sunod. Sana ang pagkuan. Medyo... Naaman niyo. Oh no! Naaman sa iyo. Napanood din sa dana, pero asa ka? Ito? Mga ipit yung trani ba? Oh my God! Wow! No! Maiyaw na yun ako manap. Tungod mong ganda bagyo, God. Ano ang ginak mo ka? Pinawan ka sa manok ba? Tungod mong ganda bagyo, God. Maiyaw na yun ako manok. Hindi mga mahal, kita karoon din na. Kaloy po na ng manok. Kaloy po sa manok. May pagwala na nagbuhay ang manok. Pinawan ko sa manok. Maulang na, guys. Bilang maulang galing na akong manok. Pati yun niya po ng isa kay masudan. Oh Tungod manggod sa bagyo, God. Kaloy po ni mo, oy. Kaloy yan ang manok. Kasi na lang na sa katapusang higayon. Kay mamatay man yun na karon kay wisudan. Matay siya Nagaksag yun, nagmaayo. Kay katapusang higayon na maihaw na yun na. Huwag makaisudan. Mayuti sudan na. Kaloy sa manok, nakasabot. Maiyaw na yung gating. Maiyaw na yung gating. Oh my God!